Detalye sa itong balita sa panglawas. Kung ano na kita plema, adto na kita ubo, maglikay sa mga pagkaon nga nagpadaghan sa plema o nga nagbabaga niini so sama sa dairy products, kining gatas, kesong puti, ice cream, ang mga fried food usab, mga tamis mga pagkaon, kape o alcohol, ang usab likayan gumikan kay pwede na kani magpalala sa atong ubo. Dugang pa limitahan ang mga pagkaon nga taas sa histamine so sama sa avocado, mushroom o fermented food. Sumao kini ang detalyado nga breakdown. Ito kini timan labi na kay uso karon ng ubo o sipon. Ang mga dairy products, kining cheese, ice cream, yogurt, kung adunay histamine o kini ang magpadala sa ubo, gumikan kay nagpadaghan kini sa plema. So kabantay ka mo nga adunay ubo na matrigger sa allergy tapos mag-inom kitag antihistamine, di ba? So, kining fried foods usab, so sama sa french fries, uban pa mga junk foods nga wala kay nutrisyon na pwede magpalala iri kini sa atong ubo. Mga tamis sa mga pagkaon likayan, so sama sa candy, mga sweets, uban pang tamis, pwede kini magpadaghan di ay sa atong plema. Usab sa kape nga mahinungdan sa lisod nga baginhawa og dry cough. So kung giubo day kita, mahilig ta sa kape, mag-iwas-iwas sa kape. Likayan usab kining alcohol nga nagpaubos man kunin sa atong immune system, mahinungdan sa dehydration. Rason nga mas maayong ato usang likayan. Mga pagkaon nga taas sa histamine, sasama sa avocado, mushroom, strawberry, mga dry fruits, vinegar, fermented food, kung ano na sensitive kini sa histamine mo nakatrigger sa atong ubo. Atong tastingan kini nga luya. Makatabang manguni pagpahawa sa plema og usaman kini ka anti-inflammatory effect ang ginger. Ikaduha, kung walay luya kay halangan ka, natural nga dugos kon honey. Ang honey manggod, natural nagpakalma sa atong lalamunan ug aduna kini antibacterial properties. Ang tubig, makatabang usab kini pagpalablaw sa plema. Importante usab kining salabat, makatabang kini pagpalabnaw sa plema. Kung adunay mga simptomas sa ubo ug plema, mag-amping o kung medyo taod-taod na kini, magpakonsulta sa doktor para sa sakto nga diagnosis ug tambal. Mag-relax sa busakto kay syempre kung mobaba ang atong immune system, dali ramang kita maluya. Kinahanglan mo kaon kita o masustansya mga pagkaon para mahimong dakong tabang sa atong panglawas.